Singarang ko'y mapala si Heka hingi kalladana. Kaya tanga mo mo si mo. Tulog ka. Oh no. Bang. Sidra. Anh, chúng ta mà, không có trong sang gì. Ma, quay ra babo. Tay tutup kayo mahalaga, bro. Hey, nang nangramo dari penumpang to kanano. Kanano? Ato to, delivery boy ni ko. Ay po alam siyan ba wala inda. Ato timlak pa ni. Dari kali buat kali ba? Delivery boy ni kaya na. Ay, hinga to delivery boy to di kanana lang ni. Kasi bagi timlak iba lang siya. Hey, siya na kumuna. Delivery boy na ibabong kanino ni. Dari ko na lang gila. Pasen ni, timlak sila si ma. Hey, ang hang naman tana. Masih naman tana. Masih silip. Siya na kumu. Nangarang mo dari penumpang to ng hideaway. Ha? Siya na kumu. Pabong po alam siyan be porok na iba. Ko diyan komti. Ay, Ilang kata mo sa tanda. Sam dia dia nak. Masih ay si kamay na pana niya stage. Nang si bukara may na pana to inova. Nati ngarang nga to sura loy gibita ngay. Adu ga nang masida ida nasam kak tatana. 참상도 구망 소회 깍립 내 바보. Kumang sa. Ini kan tadi. Simban ke si yung no mo nga di ne is pa jin na. Masih. Ikaw yun. No. Kaya tayo na natukay mo si mo. Masih deh. Ano ba ba? Namungha ano ba? Ay mahalaga mo. Siya udah dia. Sakto na loy na bro kayo na. Kada ita sat kraba sila. Nate sa kasi na may matang kasi tanggal ka brong sawal ka. Kada ita sat kayo sila. Hay, ibungo. Hau. Nang lahig tawri bra. Namati ka tayo sa kaya. Kang tebo, di ba ang sama ya? Masigi mahuwa si boy bo. Karamay na magtadilak na katurim no ibo. Kaya di paano kau tene? An, ngarang nga to wala sa naram lai mazi usi sisop lai to. Hay ma, hanggoy trong, nung si man na hanggoy ba miyaw trong. Yang mo? Ma sa speaker mo lai to. Sa ay na di ma kita makalakhalay sa dahil sa samkay si telhan na na ne, tawrim ne ba? Mas kamay taw drumay po. Alam to all away minang bo. Hay, Jilibi. Kanin pa bo. Nate, nang sibo ay bo karamay na magtalingang na dorin nito isibo. Ha? Nate nang sibo ay karamay na ngang no why no? O nga na san daw hindi terang na dubay ngang na ro yang kam talaga. Masih po pura sila ni masih. Oh, Jilibi. Kanin pa bo. Nate, nang busak tu kanana thongani haida na may thag asita thamamino haibani. Pathong na taru. Masih tahu sibo ne. Masih tayo pura sila ni masih. Masih pura kita masih. Nang. Siya tahu siya ne. Hui kapten tu. Masih nang tersiro ne, nang jangan kena kau, jom jangan kena rak tele. Hey. Babu, thông của babu. Ai. Giá nó đang lâu babu thông gì? Ai. Giá tao thì không khoai nữa kìa babu. Ai. Nana pamis kay. Ha? Nana pamis kay no. Babu, isa to. Ngarang na kay babu pitara tri babu. Ay babu kapta pitak sarap kay babu. Takuri siya mo niya. Ay, angang niya ito na. Sa hidi ay nangondi po halang mani niya. Ha? Ato nang si Using mabukang pitak ka diri ba? Masitaw. 바보 통하고 바보 아이
Pabong! Hey, taning din eh, tum ya je ne se. Ha, nangi khojin na si baduna kap pada si tum ya je ne he. Masidi. Pabong thong ako, Pabong! Masi ka ko lagi the ai. Ngarang ai khoi bu nang na mapan da hing le kan ma tro. Masidi nang mo ye ka. Maning thong lai di, Bong. Kunsi si Sonia. No ngamungan, numit amukta. Numit amukta, no ngamungan. Is ahal la sum wai sila eh. Sai su pairam da bai su sai su pai de do. Imau nupi makhak lai ba do Sonia. Ek lak pa da ginang si phau ba se. Mathong pathabak ai ba se ama te hek tawro kitra ba. Ai sa nu pa du na lai ngai kan di. Khara pharam me do. Hꯧjikti dom ta leira kan sidadi khara pana ba ngamgadra ra ngamdre aujara sanu magi thokpa ai kai tanu nang namo Pabong! Larik pa? ai kari larik no nei na pa do siba Abong lang taling te. Go ka gaga to para mo. sinang jina buka da bu lai khe Boy, Ibong mo! ai Ibong mo! ku kau do ku chiman le ne he Pabong lang taling te ta ka to bilay. Kada mo ka hanggo ere ne han ne na. Oy, Ibong mo! Lao he, kada ke ne ka siya. 와, 잘 빨고 Lao, 고. uri sa samda lam slang. 아이, 이거. Wa handa ka na bayren sa pama. Bising ret le. Bising ret le. To bu do do nam se se. 아들아, 이거 이래. Hay ni he, la. 누들이다. Ka be lu dur mo. 나나 남들 모두리 호디다 오니. Wa do nang na wa no. Napuda naman se napuda. Khangapra. 한국인 게임이라 많이 들리와. Wa pai pai terus pai hela dum ni. Papu, se phuan sa pai lo. ai nang yau na biam tau ra bra Lao pa sa papag sa lao sa ngang meron sa lao. Ah nga ngap si amway. Nakapangot ka ka dito kang tiyak mo sa kanila. ai ai bo hai ge to roi bra ne Hay ni papu, ang tanda mo. Papag selfie na mauko. ai selfie ai bu kai no ne he Papag sa mamang na mamang sa lao papu. Phuan do Papag ka dom siang dremi. Ay so kita sa lo somda. somda ai sia ra bra ne he Yari. se saro Ay gumaling nga lang. Nakasalaw pa. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? Yeah. And I say, Vicious and she and say Papag ka lang lo somda. 100 mother lovers and tell me nothing but beats in the trap, beats in the trap, but beats in the trap, beats in the trap. Papag yan, selfie yan kasi. ha Nang se, nanay ting thok lang do ba nang se? Ha? Nang se am na social media dam na nang se. Ho lo di ba? Nang se am ho lo di ba? hey angang tu bu kari khang mano ne angang tu no kai khang mano ne Papag se, am tanga na biro se papag. ha amuk tanga Ah, se saro se lo, sorry lo, umangda. I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? Yeah. And I say, Vicious and she Papag, and say nothing. 100 mother lovers and tell me nothing but beats in the trap, beats in the trap, but beats in the trap, beats in the trap. Oh, yari yan. kari nu ni bungo siba ha kari matau nu ne sal mai mak sal hai si bana han mata are he 이만 정신을 두고. Hey, lang, taling dik. Busy atong si. Hey, ako yung speaker di. 또 안에 Oh. and so I wake in the morning and I step outside Say, toro. and I take a deep breath and I get real high and I
from the Say top it right of now. my lungs. Say. What's going on? Kung lima na mo sakit di ba? Nang sakiro. Dali. Se, kau se. He, kau. Dali. Wah. Kung lima ulit ako. Mau bro. Lau se, tidak tahu sao se. Hok lau se. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs. What's going on? Yeah. And I say, Manalo, manalo. Ay, naman siya. And there and say nothing. 100 mother lovers and tell me nothing. Đây, đây, sai, đây.